kaigsuonan ko dinha kang Kristo. Mayong adlaw na sab kaninyo kinanasab si Rico Rivera. O kining atong channel ang Lamdag Catholic Forum. Hisgot na sab kita karon mahitungod nganong gitawag man sa mga Katoliko ang atong mga kaparian o pare. Siguro ang uban kanina nangutana nganong pare man tuod ang atong itawag sa atong mga kaparian, nganong pare man ang tawag kanila. Hisgutan ta na karon mga kaigsuonan. Wala pa dito ka subscribe, please subscribe sa atong channel aron ma-notify ko pud ka kung natay bag-ong upload. Tuplok na lang po ko sa notification bell. Salamat. Usab ka basic ayong kalainan nganong ang mga Katoliko magatawag sa atong mga kaparian og pare. Mao ang gitawag og nagkalahi ang atong theology. Ang pagtuon mahitungod sa Ginoo. Kung mas law mang imong kahibalo mahitungod sa Ginoo, mas law mo sab ang imong pagtahod ug ang pagrespeto. Kung inana lang ka mabaw ang imong pagtuon mahitungod sa Ginoo, inana pod ka mabaw ang imong pagtahod. Mao na nga dunay gitawag nga kung giunsan imong pag-ampo, maurusab kadako ang imong pagtuo. Karon sa daghan ng nanunga nga mga kapunungan o mga sikta, mga relihiyon. Ang ubang mga relihiyon gitawag nila ilang mga pari pud og pari. Pero ang ubang mga Protestant gitawag pud nila og pastor, reverend or mister. Mga tawag sa ilang mga leader sa ilang simbahan o magwawali. Sa atong mga Katoliko, pagtulon na to, ang itong tawag, pare. Anong pare man? By definition, ang pare, nagkahulugan kini og maghatag og sakripisyo. Or, by definition, the word priest is the one who offers sacrifice. Maka na ang definition sa pare. Mag-offer og sakripisyo. Tungod kay ang pagtulon ang Katoliko, ang Santa Misa, usaman ka sakripisyo, nga gihimo diha sa altar, sa matag, sa ulog sa Santa Misa, gisaulog usab, gibalik ang talagsaong sakripisyo ni Kristo dito sa Kalbaryo, dito sa krus. Mao kana ang hitabo diha sa Santa Misa. Kana kung mao kanang inyong nasabtan diya sa Santa Misa. Pero ang misa gayod mao kana ang sakripisyo ni Kristo didto sa Kalbaryo o nahitabo diya sa altar. Ang kalainan lang ang sa Kalbaryo usa ka dugoon nga sakripisyo, pero diya sa altar dili dugoon. Sa matag sa ulog sa pari sa Santa Misa, siya maga hulagway ni Kristo sa iyang pagkatao diha sa altar. O diha sa katingalahan nga paagi, siya magahalad diha sa talagsaon nga sakripisyo nga gibuhat ni Kristo didto sa cross. So ang pare, mao siya ang magahulagway ni Kristo. Mao nga siya pagatawgon nga pare. Tungod kay siya maga-offer man og sacrifice dinha sa altar. Sa ato nang gisulti ganina, ang sakripisyo ni Jesucristo dito sa Kalbaryo ug ang gibuhat diya sa Santa Misa parehas ra. Bisan tuod kadto mo 2,000 years na ang milabay or sobra. Walay kalainan ang gibuhat ni Kristo ug ang Santa Misa. Ang Latin nga pulong sa pare mao ang sacerdos. Nga sa ato pa usa ka sacerdos maghalad or magdala sa mga maayong butang ngadto sa katawhan sa Ginoo. Kanang sacerdos, ang pare. Gitawag ang pare og alter Christos, another Christ. Si Jesucristo usa ka walay katapusang pare diha sa laray ni Melchizedek. Si Santo Tomas Aquinas nagaingon nga ang
trabaho gid sa usa ka pari, siya ang mediator o tigpataliwala sa Ginoo ug sa tao. Tungod kay si San Pablo sab ngadto siyang sulat sa una nga Timoteo 2:2 tudling 5, nagatudlo usab nga si Kristo tigpataliwala sa tao, sa Ginoo ug sa tao. Tungod kay si Hesus Kristo tao man nga tinuod o Ginoo nga tinuod, diha siyang duha ka kinaiya. Nahiusa ang tao, katuod nga tao ug matuod nga Ginoo. Lagi kay si Kristo tinuod man nga tao, tinuod nga Ginoo, doon na siya katakos sa pagpasig uli sa tao ug sa Ginoo diha mismo sa iyang kaugalingon. Ug mao kana ang iyang gibuhat didto sa cross. Ang pagtulun-an nga Katoliko nagatudlo nga ang usa ka pari usa sab siya ka Kristo o alter Christus. Kini madawat niya human sa sakramento sa Holy Orders. Ang pinakabuluhaton gyud sa usa ka pari o sa priestly office is sacrifice. Amo kana ang pinakabuluhaton gyud sa usa ka pari, ang paghalad og sakripisyo. Diha sa Hebreo mabasa nato uluhan 8:3 nga nagakanayon nga ang matag pari magahalad gayod og gasa og sakripisyo. Tungod niini nga rason mao nga ang mga Katoliko magatawag sa ilang mga kaparian og pari. Ang mga Protestant wala magtawag sa ilang mga magwawali nga pari tungod kay wala man sila motuo niini, wala man sila motuo sa sakripisyo. Mao nga diha sa Santa Misa ang pari ug ang victim isara. Nga sa ato pa ang pari diha sa katingalahang pamaagi magarepresentar siya kang Kristo. Diha sa iyang pag-ingon nga kini mao ang akong lawas. Dili wala mag-ingon ang pari og kini ang simbolo sa lawas ni Kristo. Kundi giako ni ang pag-ingon. This is my body. This is my blood. Nga sa ato pa mao kini ang akong lawas. Diha siyang pag-ingon nga mao kini ang akong lawas, giako niya ang pagkatao ni Kristo. Mao kana nga ang pari usa ka lahi nga Kristo, alter Christus. Mao kana nga ang pagtulunan sa Katoliko magatawag sa atong mga kaparian og pari tungod sa nasangpit na nga mga rason sa unahan. Daghang salamat. Kini nilang sa Rico Rivera o kini ang Lamdag.